Yo, what's up, Super Fam? Super Migo Bay is in the house again. And for today's story is all about nga kanang need ba nato nga i-post ikauban sa post nato ang atong minahal sa kinabuhi, which is like nako, ako uyab. Need pa ba nako nga i-post siya nga ipakita sa kadaghanan nga siya ang ako uyab? And for me, need jud nako. Di man siya need, but ako lang siyang i-post nga muna siya akong uyab kay being in a relationship, proud ko niya nga siya akong uyab, di ba? Like good ninyo kung kamo mag-uyab mo, alangag inyo ikaulaw na inyong uyab, inyo nang gihaguan og panguyab, inyo nang gikuanan og time, inyo dili ninyo ipakita sa ubang bayi, sa ubang bayi nga pasiksi, dinog react og heart, di ba? Like atong usa ka video sa usa ka couple, which is ang laki cute kay siya na ang laki nang hugas og plato gibidyohan sa bayi, giingnan sa bayi ang laki da nikalit og kabutan lagi react mag heart sa may disbayi na po laki unsa kay heart na gani na sa may disbayi friend nako diha na ta makita nga kung unsa ka since ang kuan ang bayi ba ang feelings nila, although dili man bayi ra pud ako imin ani nga mas masakitan. Ultimo ako gani masakitan man ko bisan yung anak lang, but although masakitan ta kay ato ana siyang uyab, ato ana siyang hinigugma, ato siyang minahal. Like ragod ka na ubang tawo, wala ra kay kaila mo nya namuduol ana, di na makamalingki kay amigo ra mo, pero kanang lain na mo og level kanang in a relationship na mo murag mangigit ta gamay pod, pero di na to ipatantong kuan. Muna siya nga ang pag-post sa social media sa imong palangga or sa imong uyab, usap siya kawe nga mapakita nimo sa katawhan nga muna siya imong uyab dayon. Proud ka niya nga siya imong uyab dayon, para ma-aware ang tanan ba nga makabalos lang muna imong uyab si Tarpulano, imong uyab ni Tarpulano si kana. Parang wala na tay masayop ba nga like anang kuan, like anang mo istorya ang imong uyab nga pareha ang istorya mo uyab nga na misita niya last night. Masakitan man kita ana, di ba? Nya wala siya nitog animo pero jud sakit man jud. But lain ang makatug animo, di ba? So murag masakitan lang ka kay katopong laki nga na misita sa imong uyab, wa pud siya kabalo nga in a relationship na siya ang imong uyab mo nang need jud nimo nga di man need, pero depende lang pud na nimo or ninyo nga mag-uyab kung inyo ba nang buhaton ang pag-post sa social media kay or from kay nowadays karon nga mga adlaw kuana mostly nag-rely na ang tao sa social media, sa YouTube na, Facebook, TikTok, unsa pa na diha. So makita na nila, dali lang ka makita in a relationship pa ka or dili, di ba? Kana nag-get or dating app. Pero nag-wonder ko, daghan ang dating app, pero daghan pang mangilo sa sunod na. So, super fam, more to akong gamay ka-share niya ining video ha, or sa sunod nga next video na pod, ngita na po taglae nga ika-content. Salamat sa pag-suportahan. Thank